Nakay tuyo sa kuha ba? Nagay bayot no. O jugoy kwarta ba? Ano na lang, oy? Impas ang 1K. Pa! Pa! Magsimba na ta! Pa! Matulog pa mangga, magsimba na ta! Ay, Renz! Di sa tamang simba ron. Way kwarta ba? Ay sus ni mo pa! Dali na kayo na! Kung sa'y pagkadalay, asa man ka mangwarta? Kinumdum ka ni bayot pa! Ako'y bahala ato ron! Palistahan ako to ron! Para makakwarta ta! Sabayin ko ba? Ala, tama day, Renz, no? Maugani no! Tara, tara, tara! Tara! Renz, sa may plano? Kuhay kong bulak pa! Kaihatay na akong kabayot! Kanang gwapo pa ha! Para makakwarta ta! Siyempre, kabalo na baya ko anang mga taste sa bayot. Ako'y bahala. Okay pa! Paabot ra ko dire! Sige, sige, sige. Asa may bulak, tiribay? Ay! Di arao, paborito kayo ni sa bayot ni. Magkuha ko, bi. Ay, may tagbag success ni Ding. Kay, meron na atay panghalad sa simbahan. Renz, dara! Lugayan mo pa oy! Ang bebe! Pantay ka ha. Kinahanglan, maka-kwarta dyan ka ha. O lagi! Lakaw lang kay, magsimba pa tao. Salig lang ko si Muhading. Unta, makakwarta ka. Lagutan ni Renz oy. Wala pa ako ato ah. Guwapa bi ako ron. Ala si Renz mana oh. Ako joy tuyo ni ba? Ay salamat nakasibayot. Kwarta-kwarta dyan ni Ron. Agtuon na ako be. Ala, padulong na dyan. Anong magagawa? Laging na... Bayot, nakoy surprise mo ha. Ay, galing ko ni Morens. Nakay tuyo sa kuha ba? Nagay bayot no. O jugoy kwarta ba? Nangilad na pug ka ha. Wala lagi ko'y kwarta yut. Pero na ako'y dala si Muha. Hala ka sweet jud ni Morens, oy. Sige na yut. Labi tao tika. Baby. Marayat. Kwarta. How jud ka magpaloy-loy Rins ba? Sige na lang oy. At tama na ni bayot. Wala ka nakuha. Rens, happy jud ko. Happy lagi. Pero impas ang 1K. Ha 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 ha.